Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Kumusta ug mayang adlaw kanatong tanan? Welcome no sab sa atong pagtuon og taas-taas nato natun-an og alaom ko nga nakas mayang panglawas og atong isgutanan karon mao kining dili na dili ka pahitason o dili ta magarbuso, no? Dili ka magarbuso kundi alagari ang Ginoo uban sa mga kaigsuonan gamit ang mga gasa nga gihatag sa Dios kaninyo. Roma 12:3 ngadto sa 8. Okay, hasta asa ni mga igsoon, no? Atong basahon. Basahon ako ang Biblia, Roma 12:3-8. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kagalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinunua pag maligdong kamo sa inyong pangunahuna, ug hukmi ang inyong kagalingon susama sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Daghan og mga bahin ang atong lawas, ug ang matag bahin niini may kagalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga gihiusa kang Kristo, ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang atong mga nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon ta kini sumala sa pagtuo nga naa kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton ta kini. Ang muhatag nga walay tihik-tihik. Ang mangulo kinahanglan dili paligoy-ligoy. Ang anaa sa buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Okay. Mao to ang gibasa nato sa Biblia, no? Si Pablo wala ang sulti isip magbalantay sa karnero nga naghatag sa iyang mga karnero walay tumong nga pagtulunan. O dili naghatag siya panapos klaro nga kamaduan sa tanang kaaway sa simbahan sa tibuok kalibutan. Ayaw isipa ang inyong kagalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Buot pasabot ni igsoon nga dili kita ginarbuso. Sa ato pa mga igsoon nga say mangod sa simbahan, dunay mga membro nga medyo ang ilang pananaw sa ilang kagalingon murag ingnon ta sila ray balaan, no? Di sa namayo, no? Di gyud maayo nga igsoon nga atong naon kana niya. Tanan nga naa simbahan dili man tingali balaan ang uban, sagda nato kay tinuod mga igsoon kitang tanan kung moadto ta hospital, dili man tanan nga naa sa hospital mga igsoon mga tao nga may panglawas mo ganing nga sila sa ospital kay nanginahanglan silang tabang. Ang inanaon na lang natong sabot po ng simbahan, no? Nga dili na maginarboso kabasig pananaw na sa tong gulingon kita ray balaan, wala na igsoon, no? Ginoo ray naghatag natong balaan, Ginoo ray nagpasaylo nato dili na sa atong kagalingon mo sa dili ta maginarboso igsoon. Ayaw isipa ang inyong kagalingon nga labaw sa uban, hibal-ing ang imong espirituhanong gasa o pangalagad kaniya. Ayaw pagtuman sa imong gusto kung dili pamatiya ang giya ni Kristo. Dili kay ganahan lang ka apan sunda gayud ang kabunguton o angay mo usab nga panghinaminan ang hamtong nga mga Kristohanon. Ang sukdanan sa imong pagpangalagad dili ang imong gasa kundi dili ang lintunganay sa imong pagtuo ni Kristo. Tungod kay siya ang nagatuman sa iyang tinguha sa imong pagpangalagad. Ang sikreto sa malambuong Kristohanon mao ang ilang espirituhanong pagkayusa. Dili kinibang dili gini kinalingutanon o kung dili diha pagsunod sa atong Ginoo. Gihimo silang luwas sa espiritu sa ilang maluluwas diin si Kristo nagpamuhat sa iyang ginbuhaton pinaagi kanila. Mo na isoon nga tataw kayo, no? Giingon dito sa kasulatan nga kung unsa lay sukod sa imong pagtuo, ayaw paghimog mga pagserbisyo sa Ginoo nga gawa sa imong pagtuo kana bang bisag ikaw mismo di nakakatuo nga mahimo nimo na, mura ba og imo nang gipa labuan ang imong kahimong kaalam og imong pagtuo.
para lang nga musikat. Di sana mayag igsoon. Paghimo lang o pagpangalagad sa Ginoo kanang base lang diha sa imong sukod sa imong pagtuo. Ayaw palabi basig mangampo na ka diha sa mga nangasakit og kanser unya wa pa kay pagtuo niya na wa gyud resulta nya ikaw ra po yung ma-disgrasya diha o ma-discourage ra pud ka no. Ayaw lang gayo og palabi sa imong kadasig apan sukod lang sa imong pagtuo ug uban sa pagpaubos no. Mao na siya ang labing maayo nga buhaton diha para nga di ka kalbong. Kinsa gatong naay abilidad o bahandi o panahon kinahanglan mo alagad siya sa nanginahanglan no diha sa simbahan. No? Alagad nga walay pag langtaw sa balos no. Ano bang pangalagad nga dunay kagustuhan ba? Dili kay ingon nga nangalagad ka tungod kay motivated ka sa kwarta o motivated ka sa balos no o motivated ka nga tagaan kag dungog. Di sana maayo. Mao nga kanang pagpangalagad nga tininood nga kanay imog yung mabati ang tingog sa Ginoo mao na siya ang pagpangalagad nimo dili kay gusto nimo na aron nga daygon ka pakpakan ka o ilhon kang matarong o daghan mo bilib nimo aron nga matuman ang imong self image o ang imong ego dili sana maayo no. Kana bang pagpangalagad igsoon nga para sa Dios dili para sa tao o kana bang dili ginarbuso o kana bang espirituhanon ang tumong nga walay tinguha nga kalimutanon nga ganansya o kana bang pagpangalagad nga gigamhan sa gugma. Si Pablo nag-ingon nga siya nagahatag og inibang giingon nga siya nagahatag og magahatag nga maampingon no og sa hilom sa walay pagbutyag ngadto sa nakadawat sa iyang hinabang kinsa siya manang mingon si Kristo nga ayaw pahibala ang imong walang kamot unsay gibuhat sa imong tuo o kung kaning kung paghatag gasa man po ni igsoon no. So kung maghatag ka igasa man na magtudlo ka kay gasa man na itudlo dili sa imong tumong o sa imong personal nga agenda. O ikaw maluoy ka kay maluluyon ka man gasa man po na kaluoy nga way tiktihik o mo kini siya nga tong pagserbisyo diha sa lawas ni Kristo. Kinsa katong gitugyan sa pagpangulo diha sa simbahan o usa sa mga kaugpungan sa simbahan kinahanglan nga dili siya dali matandog kung naay magsupak na mangaway niya no. Dili kay ingon nga ako ang nini pastor dire ako ang pangulo dire unsa ko posisyon dili po no kun dili na puno sa gahom ug kadasig ug pagpalahutay dili kay magdamay lang nga bingkil no nalay ni supak nimo imo ding awayon nya balhin ka dayon sa lain nga pamaagi muhawak ka dayon simbahan o dali ra ka mangluod dili maayo no mamuhat nga dili pinagi sa kanabang mga kanabang mahay no kay kung tinuod nga ikaw gitagaan ka pagpangulo kinahanglan nga ubanan sa gugma ug pagkatinuod no. Sa hamubo nga pagasulti kabahin niini nga gasa og serbisyo si Jesus miingon bag maluluyon kamo sama nga ang inyong amahan maluluyon usab no. Makita na sa Lucas 6:36. Gusto ni Pablo nga ipasinati nila no nga ipasinati natong tanan no nga klase sa balaan nga pangunahuna og pag-ingon bisan unsa imong gibuhat buhata kini sa kasing-kasing alang sa Ginoo ug dili alang sa tao. So magampo ta igsoon mahal nga Ginoong Hesus salamat sa imong gugma ug salamat sa pagtinguha sa among kasing-kasing nga maluoy sa uban. Nagampo kami nga bag-uhon nimo nga among unahuna nga mangalagad kami gamit ang imong gasa uban sa gugma, pasensya ug kakugi, pagtuo, kaikag ug kasiguruhan nga dili sumala sa among pangunahuna apan pagbuhat sa among kabubuton. Ilikay kami sa garbo aron dili kami mahulog sa temptasyon sa yawa. Amen. Dunay pangutana igsoon asa sa mga naisgutang mga serbisyo ang imong gikonsiderar nga pinakaimportante karon. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298.
Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.